Okay, mga igsunan. Daon ako tong kalabasa nga ako nakita sa kalibunan gahapon. Okay, kaya itong isudan karon. Ito na ta. Subay-subay ta ni. Napabakato baka kalang sigbin. Kaya kanang kalabasa kadunog sigbin man kanunon og sigbin kuno ng kalabasa no. Okay. Sama sa uling. Kalabasa ug uling may kanunon sa sigbin. Okay, anita magigsunan ko. Mao na ni. Dire, sudah kita no, napa di ay. Atong kuhaon no, usara ka hawanhal lang ta kay ang usa ka kamot gunit sa kamera, mao gina tinuod. Matay kameraman, kita-kita ra, paningkamot ba? Kita-kitang paningkamot ani atong vlog ba. Magkaisunan mo kita ba ni? O di mo kita, okay ra subinira ni ato ba? Okay di ba? Maghiwa na ta, mao ni og kinuha didto ba? Mao na may ba? Nauso ko na ba? Hindi na sa tao unsay ekspresyon no pareha nang bang kaksibo unsay kwan dia ka nigo o guys na ato suwayon tagba mao ba bitaw joke na tanan na. Okay, maghiwa na ta ani ba. Okay, maghiwa ta mga igsunan ato ning himong simpleng pagkaon karong adlaw o karong udtuha no paniudto natay tinapa pud perfecto ni kay nay tinapa no pero ato at least nga atong giminus-minusan ang kuan sa ang side effects sa tinapa ba. Kay matud pa nila makadaot may tinapa ulon-lono no pero na nang nay akong anak mo request og noodles no kanang sabaw noodles. Ako ginang magdadali og kuha og kamunggay kaya kung sabaw na butangan ako og kamunggay parang mo lisir ang iyang kadaot ba kung makadaot magaling na. Malis. Ayo kan anak. Okay. Ani. Mga na okay. Ang atong double purpose na kung pagpalit og tinapa no kay wapoy sudan sa mga sa kwan. May ibahog sa iro. O kanang para sa iro ang sabaw. Ang unod para nato. Luya no. Pero okay lang na sila ang iro no. Sabaw lang. Kay mao man ila di man ka unod. Tag kaon ko na pero sabaw na to kay usik pug ang unod di makaon na to no kay mahal po ng tinapa karon. Pero okay lang po og gihatag sa iro pero kani laging pobreta bahin-bahinon lang nato no. Okay, okay lang na. Ito na biya ang istorya no kay kaon na ta sa iro. Na binahugan na no, kaon siya kaayo pero bisag binahugan lang ubang iro di man kaon na ni. Gusto gyud kanang mga palami yun nga pagkaon ba pero kani ato isabot lang sa giya. Okay nya kani siya pong iro abutan po nino kay manalin po ni sayang inahan ginikanan. Okay na tiniya hudton niya ay pa nang salinan ang inahan na tanawa nato karon ang inahan wa pud mo ilog no maghuhat po sa salin niya mga abutan ni mga iro nako dire magkaigsunan ko guardian ako no. Okay na gahuat pa siya wagi siya mo ilog sa akong gihatag sa iyang anak mo gini iyang batasa no maghuhat na siya salinan. Okay, naa ba ni sa inyong batasana sa iro no manalin og kauban. Ang tao gani uban di manalin mayo pang iro no. Okay na mo nang salin yan gatan-aw na po siya wa pud siya mo ilog na. Tanawa kabuotan mayo pag-train yung iro ba. Unda buhata kung naunang tudlo nila pero ako pang dugangan na pohon kung makalugar ko og train nila. Na istorya sa iro ari na po ta sa magluto-luto okay no. Simple lang pagkaon mao to akong butangan og tinapa ang kalabasa mukhaon akong kauban dire kay unong kabasa mao lagi na mga ida. Pero mayo na kuan silbing madugang-dugangan og bitamina ang lawas nga ang tinapa makadaot mga daw na pero di man pud tanan di po nang tinapa makadaot pag ayo no di. O kanuna ayon lang mauna diha ang istorya ana kay nalam masuk-kasukan sa mga manufacturer ani. Wala tong daoton tinapa nga mao ba ni madali na tong tingbagyo no. Okay nana itong bisahon atong panakot then isunod ang anong kuan ang kalabasa paluto ng kalabasa o sa pag tinapa no. Kayon ang kuan unya ang tinapa taon na kay basin og atong ilunod diha madugmok ba kay kuan dugay pud maluto ang kalabasa. Okay mo na diha tangan nato na tinapa simple lang pagkaon nga tuwa no. Tanan nato diri gi atong gi tolerate ang mga pagkaong simple di kanang mga lamian kaayo nga makadaot sa atong panglawas no panagsaan lang na no kanang
tawag na tong kanang magkuan-kuan ta birthday birthday o na tuyo o di na sinana kay may tuyo no kay tuyo ali po ni tantom kadaot no kay mo may gamit na to permi no sa itong panimalay di man kay kita ra gada gamit ani hapit man tanan ning kalibutan. Okay. Soybeans man ang gihimo ana. Okay, mga isunan takuban sa nato kuto maluto o mangaon pero di madugay. Okay na gibitsin ang tagamay kamay na murag daghan tanaw pero gamay na to na focus mas kamera murag daghan o kanunay o kanang dugay pero dali na gamay na to kayo wala ka butog ika-5 bahin sa bitsin no ang bitsin gud ka unomon ako na no. Okay magigsunan ang balik ako sa piso man sa una mahal maron. Okay mayong pagbukas sa ato ang kuan kaning kalabasa no gibuksan na to kay ato na pong kanon o ato nga mo na diha ako nang kanon diha sa kilid nagibutang giubanan sa biko o di na biko red rice no black rice na panagsaan po nato na kay mahal po kayo na sa baligya. Okay mais na kusunod kanon na po mga igsunan kay brato-brato kontra ani. Okay paspas po buyag daghang salamat sa pagtan-aw no please subscribe ug mahimo ug di sakit sa inyong dughan. Okay mga kaigsuonan mayong adlaw kanatong tanan ug daghang salamat ug please subscribe utrohon ko. Okay.